Asa man to si mama eh? Laaya diri eh. Ako lang pa dyan isa. Sama na eh. Hindi ka dula. Asa man to? Asa man to? Bitaw ko ng pinon. Kinsa man eh? Day, mga mangko. Pinamukabok diri nagpuyo, day. Kasi ka mang yung giunlo. Mga mangko ba? Pila mo kabok diri kay akong ilista ba? Si kamang taka siya eh. Mga mangganit ko. Kay akong ilista diri kung pila mo kabok. Hala, ingon dito si mama nga. Dili ko mo patakag abri ka ni masking dili na ko kaila kay kuan ba si kutoy ko. Hala, lahi man yung kamo. Uy! Di ako nila busang silig. Uy! Ito mo na! Ako ang dagan naging tikuang na ka. Kisa man to, Nat? Kaya ni, natikuang mga mangdara mo ba? Nga akong gigukod sil. Higa niya, dagan na. Kisa man na ito siya. Unsa man na tuyo niya? Kaning, iyon niya mamang daw siya ba kay pila daw tagabuok diri nangutana siya nga pila tagabuok. Unya, yun sa man mo? Di ako gigukod sila. Di ka ako mo sila. Lagi ito nakamang. Ay! Makakwarta to at. Asa naman? Nalito! Imong gigukod. Patay ka din lang tubig. Bataan ni. Way klaro. Asa naman? Noy! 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 Asa naman to? Asa naman nak? Ato ah! Noy! Unsa man to imong kuan unta di tuyo dito? Ha? Unsa tuyo nimo dito? Gigukod ka sa akong anak ko. Kuan silid? Gigukod ko. Di na lang ko. Balag di ko kadaog. Unsa man ta day na, Noy? Unsa kamang na? Mga mangko na ko. Ay, Noy, pasayloa lang dyan akong anak, Noy. Uy, kay... Kuan, Noy ba? Ay, lagod pang luod, Noy. Ina, unsa man na, kang kinsa man na. Kuan, dawi. Pila pa ikaw na kamang ninyo, Noy. 5,000 raman unta ni. Ay! Muli na lang ko. Tugod magsilig na yung mga anak. Muli na lang ko. Ay, kalagot ka, dali lang yung bataan ni B. Karon ka. Nga, Noy. Di na yun, day na, ma. Kuan, alam-alaman ni mo hang... Kuan, kahintang, Noy. Kasi, pwede pa na ni mo yatag sa ako, Noy. Di na lang yun ko. Magukod magsilig yung mga anak. Bahala nagmapildi ko na eh. Dili na ko. Balik ka na yung mga mangta. Bukurong mo na ito. Paita ako na lang ng kasoban. Paita ko na nung kakwartaan ni. Sige na lang, Noy, oy. Sa kunoy. Bantay lang kang bata ka. Sus! Lahi unta to nga kamang. Kapalit na unta ko bugas ani og kuan. Kanang sudan. Nak? Nak? Hoy! Sinde? Ngano imo magigukod? Lahi to nga kamang. Sum, kanak, uy. 5,000 kayo, nak. Palit nung tatatag bike og bugas. Pertit, bataan ni, uy. Manggukod ng kanigsilig pod. Abi mo gud na ko mga tutong tao ba? Lutong tao. Nga, tiguang naman to. Di naman siguro to magkuan ba. Nga, yung paglista imo ta kung gitawag. Awon tay kwarta. Oh, no. Patay. Wala na ni. Pordoy ta. Way klaro ni akong anak. Ay.